sir sa una o karon minta na karon kay daghang Korean, Chinese, pero arang-arang na gyud. Ayaw pangita. Sa pagkakaroon sir, kay ang atong tourist guide ni Saka jud gamay kay ang ingon is ang Korea ug China kanang kuan ba kanang holiday sa aron. November, December, I think mo saka na kay mo balik-balik na atong guest na. Mas maayo gyud nga ta mga turista nga modong diri sa Panglao i-explore ninyo unsa ning Panglao road kay ang Panglao kinanindutan na ang ayan nata. Just assure nga inyo ang safety diri kay as part sa mo ang trabaho kanang mo ang trabaho nga mag-provide your safety and security. I love this place. They are very kind because easy way from Korea because they have the international airport so far. Before it was a little bit difficult that I should take the ship from Cebu. Oh yeah. Just 3 years ago it was a little bit difficult to come here, but now very easy. Very easy. Of course, in Panglao I feel very safe. Enjoy kay me, vivo man. Secure kay di man parehaan eh. Ako bang anak karon na balik nila hanggay, di pero sa simana nga iya mo 0-0 jud. Maka-guide ba nang mato balik kasag. Ano karon? Oh. Aging mga buwan ang mga tao sa baybay, mga kambasir, mga o may kambaso. Pero karon Na okay na nanami mga kuan na mo ginagmay ba nga panginabuhi. Karon mga upat na kaadlaw, upat na kagabi mo nagandaghan ni gis karon nga na dire sa Alona.